Duha ka mga Sugboanon ang nasulod sa top 10 sa successful examinees sa bag-uhay lang gipahigayon nga mining engineering licensure examinations. Ni-landing sa top 1 si Reginald Bratilla, usa ka scholar sa usa ka mining company sa Cebu, sa iyang grado nga 89.60%. Samtang nasud sa top 10 si Kent Chito Marte sa iyang grado nga 86.70%. Sa among pakiginabi kaganina kang Marte, iyang gibutyag nga wala siya magdahom nga masulod siya sa top 10. Ako, honestly, hindi ko nag-expect na mong top ko, pero unbelievable and real. Pag nagbasa na ko kayo, ako nito na kayo. Ako rin din diyan sa ginawang man kayo, mupasar din, girewardan ko yung ato. Unreal pa kayo dyan ako. So, And aduna na ba kay mga future plans ug unsay imong mensahe sa mga mo-take sub og mining engineering licensure exams? siguro work siguro ko sa company na located sa akong lugar, sa Carmen Copper Corporation. Kaya naman siya sa akong lugar, at least na makatabang-tabang sa tuba na ako sa mga lugar. Ang akong motto during the board exam man kay trust in the Lord, through Him you can succeed. Then pray lang din kay sa tamang sa Ginoo, wala gyud kay Brandon. Dili gyud ka magrasyan. Then tuon po kay sa may katabang sa Ginoo if wala sa kay nagtuntong or if wa kay tuon. Si Ratilia og Marte, puros graduado sa Cebu Institute of Technology University. Mato ni Dr. Evangeline Evangelista, Dean sa CITU College of Engineering, na sila si Ratilia og Marte makadawat og cash incentives gikan sa universidad. Mukabat sa 37 ka mga CITU graduates ang nikuha sa August 2015 board exams ug 29 nila ang nakapasar.